Paminawa higala ang aking mga isip. Kini may tungod sa mga sulat diha sa Biblia nga nagtugtog sa tao nga magmaalamon sa iyang pagkinabuhi. Kapadunsaon na nato nga mahimong maalamon. Una sa tanan, kinahanglan ka mao ta mobasa ng Biblia. Aron maghimiyahon ka, sumala sa mga sulat. Kung dili nato kalimtan nga mag-alagad dito sa Biblia. Kasi may magtudlo nato kung saan pagkinabuhi nga may kaalam. Kung mao kini, ang kaalam na iyan. Ana mabasa diha sa Proverbio kapitulo 8 bersikulo 6 padulong sa 11. Ug diha sa bersikulo 10 hangtod 11 nagingon. Dawata ang pamatnon, labaw sa plata o sa lapit. Ug ang kinaadman kaysa putli nga bulawan. Ang kaalam nga labi pang maayo kaysa mga mahalong bato o perlas. Walay ikukumpara sa kaalam ngadto sa mga gitinguha sa tao. Gani si Solomon nga usa ka hari wala mangayo og bisan unsa gawas sa kaalam. Ug tungod sa kaalam nga nadawat niya gikan sa Ginoo, naangkon niya ang grabe nga kadato. Gala, dili ko maingon nga dili na tamo kinahanglan og bata. Apan labaw ni ining tanan. Ang kaalam mao'y dapat natong batunan. Paminaw kay ako mamulong og mga butang nga bilinhon. Sa pagbukas sa akong nabil, isulti ko ang matarong. Ako magatudlo og pulong sa kamatuoran. Ang mga pulong nga dautan nga mugula diha sa baba dulong tanan. Ang mga pulong nga akong gilito, pulos kini matulid. Way bisan unsa nga balik ko, ni usa nga gituis. Tanan kini matinaw kung ikaw nagasabot. O gusto walang kanimo nga nagakugi sa pagpangita sa kahibalo. Dawata ang pahamatmon kaysa sa lapi. Ug ang kinaadman kaysa bulawang pinili. Ug ang kaalam labi pang maayo, labaw sa mahalong bato. Ang mga butang nga pagatinguhaon di makumpara sa malang pulong. Ang mga butang nga pagatinuhaon di makumpara